UK, di ba? Ante, kano sa mga dato? Hapit na. Mga kabaro, mayong buntag mga kabaro, no? Mga kabaro, manimba mi no, kauban si Ate Charmy, nakikisimba, video call mo ko sa kakaroon, manimba daw mi sa Our Lady of Lourdes. O kauban mo si Mahin, si Kuya o si Ate Juan, dili ka kuyog mga kabaro, kaya nasa ilakaw no. O mga kabaro no, o itong oras 9:30 mo daw ang kuha ni ate nga schedule. Karon, oy, 9:20 no. Tara Mahin! Mga kabaro no, let's go. Grabe, pagwapat mo asawa ko. Maling para matamay na. Oh, mas gwapo pa nagwapo ka, matubang sa Ginoo na sa daika. Dapat mo ginagwapo ka. May papo tumig ang ate mga kabaro no, Ate Charmy. Wala pa. Mga kabaro, no, na si ate mga kabaro no. Na malimba mi mga kabaro. Kumusta ang drone shoot eh? Uy, Diyos ko Lord. Yung mga kabaro. Manataog, simba. Di ako mo taking charge ani sa camera. Nag-drive pa magod si Mr. Kabaro. Unya si Mrs. Kabaro sa mo i-taking charge ani no. Manaman mi og simba. Asa naman daw tapadulong mine? Eden daw yung si ate. Sa Eden? Ang sila sa kwan? Itong atay piton. Napaday mi hapitan mga kabaro. Kami sukatan. Nya, sa may ikasulti nimo mine? Sa may ikasulti nimo okay ra? Good, pinakasimba sa karong Domingguha. Okay. Unya, sa may gospel na to? Si ate. Okay, sige. Yeah, humana ta sa destination sa kuan. Mao man ni may no. Amiya Resort Residence. Maniud to kauban mi to. Oo. Diri di mi mag-lunch. Di na liga kasturya may. Concentrate lagi kay kano. Ay, gwapo siya. Gwapo din. Ako yun na siya. Pala pa rin drone call. Hindi pwede. Gi-uncle pa ni mo. Uncle mo muna nga. Bata pa na, uy. Pwede drone lang ako noon. Ay, pag-uncle lang po. Wala. Si Sir. Sir. Kuya Dan. Kuya Erwin. Architect ba yan? Kini, mga high-end yun siya, mine. Mine no? Multi-millionaire yun ang namin. Multi-millionaire. Namuyo? Yun lang po siya. Short ka. Mo ning Amiya Avenue. Sila wala mo itong nahira dito. Kasmi ko. Kaya init mo nito. Ha? Architect ko siya. Hindi, ang gapong was architect niya. Kaya nang nagkita na kayo mga ano ba. May hindi natantaw kay ano. Para updated ka. Obsolete pag ka kung di kasi suroy-suroy. Unya may piling kinata social ta karon. Rilisig ba tilik? Ikalubato na. Dili pa, wala pa. Okay pa, good pa. Nakisabay na may kaon mga kabaro. No? Muna mo mga bus ng astubangan. Muna mo mga bus. Maki-avail lang ta. Hasta ba ining ninduta diri Ay. Mine, pat di mine. 23. 23 morning sa lasto ta magdaog niya unsa mi masulti nimo mine itur sa sila mine Ito tamo diri sa Amaya. sa Amaya Amaya. O Amiya. Amiya ay pwede din magligo ko dai diri mine Kunya mine unsa may masulti nimo
God lami kay ilang pagkaon. Wala mi nag vlog dito kay maka-right. Kusog kayong sounds. Kusugin sound. Indot kay intro ni Kuya Daan oh. Oh, dili na siya kailangan og cellphone. Dili na. Bakit gapo yang ko ano. 70,000 daw na di. Lagi. Ay, oo. Gapo yan drone mine. As in. Nasi Kuya dito po daw. Kuya Erwin. Oops. Masindot ang drone ni Kuya Dan kay wala na cellphone mga kabaro no. Ah, dili na siya ginahanglan og kanang internet. Frequency lang, GPS. Ah, okay na kayo. Uy. Kako kaya ang drone. UK, di ba? Ante, kano sa mga madato? Hapit na. Kato ba yung anti sa UK? Ah, napit na. UK. Mamukay. Pero, sabay turil, barato-barato. Asa naman ang drone? Ipanakog pati. Picture na to. Mga kabaro, no, og mayong hapon, alas 2 sa hapon mga kabaro, no, naabot na sila magpapakaron. Wala ko na videohan ang paghabuan dito mga kabaro, no, kigibili na ko diri sa sakyanan ni ate ang kuan, kamera. Ug hatat eh. System activated. Sa ligid. Pa-check ang ligid mga kabaro, no. Mine. Ah. Ngam na kitsin mas mo, gisa man. Dili na katino. Oh, basig batinga sa pula, mawa na protect kalit. Og si ate mangita siya ko ano, vulcanizing kay sarado diri sa playa og kami mohunong namin oh. Te, salamat kay sa tong banding karong adlaw te. Ug unta masundan pa sa makadaghan. Salamat sa libreng paniud to. Nya. Mga kabaro no mo sign off no mga kabaro no. Og daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro og kangali Charmy. Te, daghan salamat te. Mine. Oh. Dagang Bye te. Daghan salamat.